We are blessed, blessed 100-fold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana sab kanimo. Mga igsuon, ining misa, ikapitong simana, Lunes sa ikapitong simana, sa Paskos pagkabanhaw, padayon tang magampo, nga mahunong na gyud ning pandemic nga COVID-19. Magmalamposon unta ang mga paningkamot sa pagpamakuna karong panahona. Ato usab nga iampo padayon ang ato mga benefactors, mga donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa nagkalain-laing paagi. Atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala aron mahimot ang andam sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. Moabot unta kanamo nangamuyo kami Ginoo ang gahom sa Espiritu Santo. Pinaagi niini makahimo kami sa paghinumdom sa imong kabubuton ug pagpuyo sa binuotan nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Apollo sa Corinto, mitadla si Pablo sa lalawigan hangtod miabot siya sa Efeso. Didto gikahibalag niya ang pipila ka mga tinun-an. Ug sila gipangutana niya, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubag, wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man dieng matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naghinulsol. Ug iyang gitudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan motuo sila ni adtong muanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Unya nagsulti sila lain-laing pinulungan ug nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila ka tawo. Unya miadto si Pablo sa sinaguga. Ug sulod sa 3 ka bulan, giwalihan niya ang katawhan sa walay kukahadlok. Nakiglantugi ug naninguha pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang Diyos mitindog, ang iyang mga kaaway nagkatibulaag. Ug sila nga nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atubangan. Maingon nga ang aso gipalid, mauusab sila. Ingon sa talo nga milanay, atubangan sa kalayo. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Apan ang matarong nagasadya, ug nagalukso sa kalipay atubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagsadya. Awiti ang Dios, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Lukso kamo sa kalipay sa iyang atubangan. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang amahan sa mga ilo, ug tigpanalipod sa mga balo. Mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy-anan. Ang Dios naghatag og puloy-anan sa mga biniyan. Gipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Pagdaigo ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw. o Ginoo. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kang Hesus, karon iyano na gayod ang imong sulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayod sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, mituo na ba kamo karon? Ang panahon moabot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw
pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si San Pablo nga kanhi mipaantos sa nagsunod ni Kristo sa iyang mga apostoles, sa unang pagbasa maisugon kaayong nagsangyaw og nagmatuod nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga Dios. Nya nakita ni siya kay inigpandong niya siyang kamot, mukunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga tao nga iyang gipandungan. Lisod kayo hunahunaon nga ang usa ka manglulutos, ang usa ka tawo nga nagsigig paningkamot og patay nimo, nya imo na hinong tagaan og gahom aron mo sangyaw bahin nimo. Di ba? Ganahan mo ana, kanang taong sigig libak nimo, imo na hinoong tagaag authority aron mo sulti sa imongan ngadto sa publiko, tiwasan ka ana. Ay, para na mga politicians, padung namang eleksyon, kinsa mailang himuon nga kanang sa titawagan na campaign speaker ang nagsigig saway nila o katong nagsigig suporta? Ang nagsigig suporta. Manguha ka tonto ang gasigig saway nimo, patay ng imong kandidasiya. O, di ba? Katong yung gasigig daig, katubang lawom og paghigugma nimo. Pero ang Ginoo lahi kay tanan. Og para nako usa na sa mga meanings sa niingon si Kristo diri, paantuson kamo pag-ayo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay gidaog ko na ang kalibutan. Dinhigos kalibutan god, building maglagot. Building maglagot mo nang moingon din ta nga ang di kantos, sige, pamutos. Ana. So si Kristo gidaog na niya ang kalibutan kay wa nay amount of suffering in this world nga dili nato kayang madaog. Mabitan na kanang moingon ako, Pader, ako milao man gyud ko nga ang Ginoo di man gyud mohatag nato og problema nga dili nato madaog. Na kung anong musulti pa man ka ana, og nagtuo ka sa Ginoo, bisag ihanok pa nimo ang tanang problema sa kalibutan, madaog yun na nimo. Ayaw pagsigig sukod-sukod diha. Sukod-sukuran kuno tas problema, kay ang Ginoo kuno'y nagsukod, unsang problemaha ang madaog nimo. Dili oy, gidaog na niya tibuok kalibutan, dili lang kay porsyon ba. Kani kay nangabit akong bana, gitugot man is Ginoo, kaya ra gid ni nakong problema ha. Nga karon kay na-cancer man sad ka. Kaya ra gid ni nako, nisuyop man sa imong anak. Ana, nasunog pa gid inyong balay. Kaya ra gid ni nako. Muana ka kay di man gyud mohatag ang Ginoo problema nga di madaog, ang Ginoo pagay pasanginlan. Ang naghatag natong problema, ang mupaantos nato ang kalibutan. Pero gidaog na ni Kristo ang kalibutan pinaagi sa iyang pagpalansang o pagpakamatay sa cross. Mauna og musubay sa kuyog sa Ginoo, wa say problema sa kalibutan nga di nato makayang lampasan matud pas Tagalog. Sa Cebuano mabuntog ana nya karon kamo hadlok pa mo problema hadlok mo ana hinaw ta masunog inyong balay ron iguli ninyo nya mataktak pag trabaho imong bana nya okay ra. Ayaw simba ko sa pader, uy Ginoo in taon, uy ayaw sa ditugot eh. Ana bang ingon ana nga mga batasan, mauna sila yung mga kuwang sa pagtuo. Kuwang sa pagtuo na.
kana mga klasehas taong inaana nabitay Diyos nun kay tanan akong kaila nya magsige og text nako inig lakaw sa iyang anak ngadto padong sa Manila kay travel padir iampo in town nga maayo lang pag-abot didto nako ano magsige magagpaampo may na lang gani na kay nakasakay og eroplano siya pa din na niya mahitabo mga aksidente ba mapaiwan ako isip tigin na mo imong anak kadaghan diyang na aksidente tingali sa sunod maapil gina siya aksidente maganis Bishop Chupilo Kamomot nga perti atong buotana Diyos noon pa kayo mo ilibit mga ito inigmisa ako wadyo ko mo ilibit tiil na ko flat kayo pasabot di ko balaan Bishop Chupilo Kamumot musaka to inigmisa bangga lang dito sa unahan sa kuan San Fernando ba to nabangga patay nga ang imo na nung anak sige nimo simbako ento simbako o tanawa Santosono na si Bishop may nalana so unsaon man pagbuntog ang kalibutan una ayaw yung kahadlok sa mga pag-antos kay paantoson magitas kalibutan ang makabuntog sa kalibutan mao ang atong pagtuo nga kining pag-antos muhatod ra ni siya sa kasantos o kining nagpaantos nako mahimo ra gid nakong higala mo na ang sugo sa ni Kristo love your enemies ana siya kaning nagpaantos nako kaning kasigig lotos nako mahimo ra gid nakong higala sama ni San Pablo nga nagsigig lotos nahimog yung higala ni Kristo ana ba kining akong silingan nga sigig pangawat sa amo mahimo ra gid security guard sa among balay ana himuon nimong security guard ang kawatan kaayo diha sa inyong balay okay na ninyo dili no mao na kuwang tas pagtuo gidaog lagi ang kalibutan tanawas Judas o nga kawatan kayo nahimog yung treasurer sa mga 12 ka apostoles si Kristo mo nagpili nagihimo niyang treasurer si Judas nga kawatan kay kwarta ana og nganong gibuhat mo na ni Kristo wa kita kay baw tungod kay di na manggod siya madutlan og pag-antos kay para niya ang pag-antos agianan ngadtos ka santos ana kadang imong bana magsigig kulata nimo madara gid na nimo antos ngano man maingon ka kada niya dapog nimo maing ka kani santos gyud ko ani ana kada lagom sa imong naong kini recorded di sa heaven antos ni nako kinsay sikat kaayos langit ang mga martyrs magbulhot go nagtrumpeta ang langit basta inigsod sa usa ka martyr mo bitan nga dito sa ato mga pictures ang mga martyr tagaan ng palma kana ba prana ba mao nay award dito sa langit di na malaya palma kay sikat kay na sila magdagan ikag palma dito sa langit mupakpak kina mga tao yes great person pero ingon aning sigig misa sigig kolekta simbakog malangit ni mura ra gyud wa wagi mamakpak sa may gani kay nakasuod ni mana kay ngano man wa may kanang gitawag nato ba og nindot kaayo gyud nga bugno dinis kalibutan mo bata na Manny Pacquiao sikat kaayo hangtod karon sikat na kaayo gihimo na gani sa giyang kaugalingon nga grupo sa pagtuo biya na siya sa ato sa Katoliko nisikat naman yung kay siya ngano man grabe kayo ang iyang pag-antos ang iyang mga kasakit nga giagian bisan diha sa mga teleserye no ganahan kay ta mo subay anang mga taong gipaantos og maayo ganahan yo kay ta hilak-hilak sa dayon ka ana agas-agas sa imong luha mo gini makapanindot kanang kamaong muantos bisan sa pamilya bisan sa relasyon managhigala kanang kusog kay mo antos mao gina siya nindot kay tan-awon at the end ganahan kay kamo dol-dool niya ikaw na be kamo unsa man gusto na mo pag-antos ron matod pa diri sa atong kuan kaning tubag bitaw sa salmo unsa to awiti ang Dios
o mga gingharian sa yuta. Awiti kuno ang Dios o mga gingharian sa yuta. Kinsa may kasagaran nga ato gyung awitan, halaran og mga awit nga pasidunggan ang mga tao nga gitawag natog mga heroes, mga bayani ba? Nya kanang tanang mga bayani pulos gyud na sila nagantos. Basta tawag ko na ganig bayani, antos gina, maubitan ng libingan ng mga bayani, pulos-pulos gina nagantos diya. Aw di gina pulos-pulos gyud antos. Kaya syunan ka na makigubat ka, makigasdang kag mga kaaway. Muna ang Ginoo ang ngayan yung awitan kay ngano man iyang gihurot og buntog ang pag-antos sa kalibutan. Muna karon relax na unta ta. Kana bitang nairatol kayo mo text nako, ang ako gid yung unang reply, relax lang. Ana. Labi na yung padir, iambot ang padir. Sus padir ana daghan kay mga istorya ba nga murag yung ratol kay ba. Ang una jud nako i-text back, relax lang. Nya kun ako na sa gani mo daghang pag-antos, moingon ko, relax lang siya no. Mamatay ra ka. Ikamatay nimo wa na gining pag-antosa. Nya maayo nang mo relax ka kay ngano man di man ka makasa og mo relax ka og magpadakas ratol dali kay kakasa gyud. Oh dali kay kasa kadang imong anak diha nga tapulan kay naong nya sige lang diha niya supak-supak nimo og di jud ka mo relax kasa jud ka magsigim kag kasuko nya mamatay ka sa imong kasuko perting impiernuhan nimo. Pero mo relax ka, maingon ka, ining anak ka, na gini, nayawaan gini siya. Kauban gini sa kalibutan nga mo paantos nako. Pero Lord, salamat kayo nga ni ay pagantos. Kay masantos gyud ko aning anak ka. Akada nimo kita sa imong anak nga buangon. Pero may kang magsigigingon, salamat Lord. Balangit gyud ko aning anak ka ni. Ana, no? Dili mo maana day. Ang inyo usbon man yun, usbon. Ana, ayaw. Masantos juga na. Kada sa mga banang buutan kayo, yang asawa sa yawanon kay tanan. Ana, ang bana say magsigigingon, Lord, salamat aning asawa nga yawanon kay malangit gyud ko ani. Na sa day katagaw-taw na sad. Ana, himo-himuan ra ba kog istorya aning kanahang dako. Ana, nya, masantos gyud ko ani. Kay na magi mga asawa sa nga pertigid super sa jud kayo kayawanon. Batasan ba sa gunsay buhatos banang tinarong himuan yung meaning nga dautan di ba nami mga inana pariharagos pare god munas ginhawang tinarong i-post pa gyud kanunay Facebook gina manindog na ta mga igsuon ang Dios nga atong amahan nag-awhag kanato sa pagsunod kang Hesus busa malaobon kitang mudangop sa Dios uban sa pagtuo moingon kita Ginoo lamdagi kami. Ginoo lamdagi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian, nga makalahutay unta sila sa mga pagpanglutos ug pagpasipala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo lamdagi kami. Alang sa mga pangulo sa atong kanasuran, nga magmatinud-anon unta sila sa ilang mga katungdanan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo lamdagi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo lamdagi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo lamdagi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo lamdagi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson unta, mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lamdagi kami.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa altar sa kadunggan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Alang sa mga kalag nga nahikalimtan na makadangat na unta sa kahimayaan, pinaagi sa atong mga pag-ampo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, lamdagi kami. Mahigugmaong amahan, ania ang imong mga anak. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Awata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang hapot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon apan kinasingkasing. Mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ang mga halad nga way buling maglinis unta kanamo Ginoo ug maghatag sa among mga kalag sa kusog sa langitnong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kada kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagkaigunang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos.
Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Yes, Spirit. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ako angay, makalawat kanimo, pamulong lamang, mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, no more. Magampo kita. Tabangi ang imong katawhan, nangamuyo kami Ginoo, o himuang ang imong gibuhong sa langitnong mga misteryo, mulabang ngadto sa kabag-o sa kinabuhi gikan sa karaan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma.
ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalig-on, divine strength, nga mabuntog nato ang kalibutan. Nga unsaon pagbuntog, muantos lang kita aron masantos. So ni ay mga tawo nagantos giyog hatag nato dinhi sa ilang mga financial assistance pinaagi sa pagpalit sa atong mga slots nga gibaligya nga hope and opportunity slots. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 3,475 slots. Nag-anap na lang ginig kajutay, no? 1,525 na lang ang nahibilin. Una kamo, ay mo kumpiyansa, basing mahutdan mo. O katos ang nakapalit na, mas may pagmupalit na lang saan mo balik, no? Bitaw, joke ra na. Pero daghan kayong mga grasya nga atong nadawat. Salamat yung kay Ginoo nining tanan. Ang Ginoo, maogi mo balos nato. O nang daghan kay siyag paagis pagbaos. Kanunay gina nga 11 100-fold ang iyang ibaos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y